Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Pasalamat pud ko niadtong Lunes, November 3, nindot yun kaayo ang kasaulugan sa ika-96 nga pundasyon sa atong probinsya. Salamat sa leadership ni Attorney Henry Iswaminal nga atong gobernador, sa ato nga vice-gobernador Rowena Gutierrez, sa ato nga mga board members o sa tanan nga mga mayores sa syudad o sa mga munisipyo. Ako pong pasalamat sa kooperasyon nila ni Congressman Jason Almonte sa Primero Distrito, ni Congressman Sancho Fernando Ando Waminal sa Segundo Distrito, o sa atong party list Congressman Attorney Henry Indy Waminal Jr. Salamat kaayo sa inyong pagtambayayong aron mamahimo gayong madasigon, malipayon o mabungahon ang kasaulugan sa 96 ka tuig isip pundasyon pag-establish nga gobyerno sa atong probinsya dinhi sa Misamis Occidental. Uy, dili ni kinahanglan ha nga ikaw pro or antay. Kitang tanan magpasalamat gyud ta sa Ginoo na niabuta niining tuiga nakasinati kita unsa di ay ang kasaulugan sa ika-96 nga pag-celebrate sa ato nga probinsya isip province dinhi sa Misamis Occidental. Uy, timan-an na to ha. Ang uban tingali wa man kaabot og 96. Ang uban tingali wala man kaabot sa maong panahon. Pero kita nga buhi pa, kinahanglan magpasalamaton ta. Muna nga, kadang isalikway ang imong pagka pro or antay. Ang importante mao nga atong iampo ang atong mga leaders. Karon ding adlaw, adlawng Miyerkules, November 5, ako ding birthday greetings ngadto ni Father Zacarias Montefalcon nga kining sa iyang kasaulugan sa iyang adlaw natawhan. Birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Zacarias Montefalcon. Ngadto kanimo Father Saki, happy birthday. O ang ingon man usab ako nga pasalamat pud sa tanan nga mga kaparian nga mihalad gyud sa ilang kaugalingon, mihimo sa misa, mihimo sa responso, miampo ngadto sa mga nangamatay, labi na gayud kay sila mo man ang atong mga leader dina sa simbahan. Kapoy gyud kaayo ang atong mga kaparian. Busa ako moingon, salamat sa inyong pagserbisyo, sa inyong ministry, sa inyong gipakita nga gugma sa pagpang-alagad. Busa ngadto sa atong mga kaparian sa tibuok Archdiocese sa Osamis, thank you very much. O sa tibuok usab nga Universal Church sa ato nga tinuhuan nga mga Katoliko nga pari, padayon kita og salamat sa inyong pagpang-alagad. Akong balikon na birthday greetings ngadto ni Reverendo Padre Zacarias Montefalcon. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Usa kay gayon ni ana diay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug milingi siya ug mingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kung usa ka ninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kung may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kung kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon. Ug ang tanan nga makakita sa gisangputan, mubiay-biay unya kaniya. Ug miingon sila, kining tawhana nagpatugag tukod og tore,
apan dili di ay makahuman niini. Kung ang usa ka hari nga may napulo ka libo ka sundalo makigubat batok sa laing hari nga may kawahaan kalibo ka sundalo, iya unang tun-an ug hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mamahimong akong tinun-an gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gahisgot yun unsaon aron kita mamahimong disipulo sa atong Ginoo. Ako nining gihisgutan nga ang kalainan sa disipulo ug ang kalainan sa apostoles. Ang disipulo mao ang mga katawhan nga mutuo sa atong Ginoo. Ang mga Katoliko nga mutuo nga mga believers. Ang apostoles mao ang mga mituo o gipili sa Ginoo aron ipadala, aron pagsangyaw sa mayong balita. O mao ni ang kalainan. Disipulo, tanan nga matuohon, apan dinha sa mga matuohon, gipili aron musangyaw, aron mohimo og musaulog sa mga sakramento, ug mao kini ang mga apostoles nga gipadayon sa mga obispo ug sa mga kaparian. Niingon ako nga ang sentro sa ato nga ebanghelyo karon mao ang pagka-disipulo. Pero ang pagka-disipulo giklaro gyud sa atong Ginoo nga kung kinsa ang gustong mo disipulo, kinahanglan nga siya andam nga mopas-an siyang krus ug mosunod sa atong Ginoo. Dili mahimo nga ang usa ka tinun-an dili mopas-an siyang krus. Sa ato pa di ay you become a believer, you become a disciple because you carry first the cross and then you follow the Lord. Sa ato pa di ay ang pagkadisipulo mao di ay ang pagsakwat una sa krus o unya musunod sa lakang sa atong Ginoo. Mao na nga ang ebanghelyo miingon, kung ikaw gusto nga ako mamahimong disipulo, unya dili ka magdumot sa imong amahan, sa imong inahan, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong igsuon, inguman sa imong kaugalingon, dili ka mamahimong tinun-an. Usa may buot ipasabot niini. Kinahanglan nga kaniadto gud ang mga Katoliko gamay raman. Unya sa diha nga nisangyaw si Jesus ug ang mga apostoles, ang usa ka panimalay nahimo nga mabahin. Muna nga ang preference gyud nato kung mabahin na gali ang pamilya, ang preference mao gyud ang atong loyalty sa Ginoo. Mao kini ang giingon nga nabahin ang maong panimalay, apan importante nga ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo mo'y imong preference, ang imong loyalty tuwa sa Ginoo. Anamong giuban gud nga kini bitawng dunay giistorya ba nga kining dili na ko magkatoliko kay wala ko ganahi sa pari. Na ang imong loyalty dili day sa Ginoo, ang imong loyalty tuwa day sa pari, tuwa day siyang pagkatawhanon nga dili kini maayo. Muna nga ang atong ebanghelyo karon gahisgot gyud, our loyalty must be to Jesus, our loyalty must be to God, and if the family is divided, dili ta moingon nga moari lang ko sa akong inahan o amahan, pero sa atong pagsunod kinahanglan nga dunay tay krus nga sakmiton og pas-anon ug usahay ang ato nga pamilya, membro sa pamilya mao gyud ang krus nga atong pas-anon. Ato silang kung dili sila babag sila sa atong pagsunod sa atong Ginoo, ato silang isalikway. Sakit kayo, no? Kung babag, kung sila balabag, kung sila mao ang hindrance, kung sila mao ang baggage, nga maoy mo sakbang, maoy mo ali, aron kita mo padayon sa atong panaw, nga gadala sa krus, aron mamahimo kitang hingpit
nga iyang disipulo, kinahanglan yun nga atong isalikway. Uya, nga naman nga gahisgot man pud ni, o usa katawo nga magtukod og torre. Gisgutan kini tungod kay ang usa ka disipulo kinahanglan yun nga magunahuna unsay iyang buhaton. Sama siya sa usa ka kontraktor, maayo nga kontraktor ha, dili kontraktor nga kining ghost project kontraktor. Usa ka kontraktor nga nagunahuna aron mapabarog ug mapatindog ang iyang pagkasumusunod sa atong Ginoo. Mao ni nga gahiskot og usa ka tawo nga naglaraw pagtukod og tore, nga iya di ay andamon, iya di ay nga dawaton ang mga kalisod, kaguol sa iyang pagsunod sa atong Ginoo isip disipulo. Mauusab ang usa ka hari nga nangandam aron makigsangka sa gubat. Kinahanglan nga iyasad nga iyas pong hunahunaon, iyang planuhon kung siya makapukan ba sa lain nga hari. Sa laktod nga pagkasulti, ang pagkadisipulo di ay duna di ay plano, duna di ay laraw, duna di ay kining maayo nga panghuna-huna aron ang ato nga pagkadisipulo musubay gayud sa maayo nga dalan. Nindot kayo no? Usa ka kontraktor nga nagunahuna, nagplano, pero ang kini di ay nga kontraktor mao ni ang gaplano unsaon papatindog sa torre o gihimo kini nga usa ka example. In order to become a disciple, we need to plan, we need to calculate, we need to do something. Nga doon na yutay, we will encounter difficulties, we will encounter problems, we will be criticized. Sometimes on the road, we will collapse. Pero if it is clear, then the grace of God will come to us, and ang Ginoo mo'y muhimo basta muhatag lang ta sa ato nga loyalty ngadto kaniya. Nindot kayo ang atong ebanghelyo tungod kay ang pagkadisipulo gipakita man dinhi nga dunay sama sa usa ka magtukod og tore, you will encounter difficulties. Sama sa usa ka hari nga nagplano nga mo sangka sa usa ka hari, ang imo pong pagka sumusunod sa Ginoo, you will encounter difficulties. But you have to be faithful, loyal to Jesus, to Him alone, because with this, you will be able to conquer the difficulties in life. You become a true disciple if you give your best, if you give your loyalty to our Lord Jesus Christ. Ang pagkadisipulo, mao ang pagsunod ni Kristo, pero sa dili pa kita mosunod ni Kristo, ato una nga pasanon ang atong krus, ug sa atong pagpasan sa krus, kung ato na kining gipasan, usa pa kita mosunod sa lakang sa atong Ginoo. Sus no, kung mahimo ni nato no, nindot yun kaayo. As a disciple, we will encounter difficulties. As a disciple, we will have problems. As a disciple, we will have temptations. As a disciple, we need to go to the priest and ask for absolution for the sins we have committed. Mao kini ang ato nga krus nga atong pagapasanon. Kay kini bitaw mo kumpisal ta, makauulaw man kaayo, pero atong gipasan ang kaulaw tungod og alang sa kaluwasan. Pagganindot kun ato kining mapuy-an. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong pasalamat sa tanan nga mga nitabang sa mga kaparian, panahon sa kapistahan, sa Todo los Santos, o sa mga kining mga kalag sa purgatorio, sa All Souls Day, sa mga
extraordinary ministers of Holy Communion, sa atong mga katekista, sa ato nga mga psalmist o mga lectors, sa ato nga mga Knights of the Altar o Marian servers, ninyong tanan. Ako pong pasalamat sa DXDD. Padayon kita nga mohimo sa atong trabaho isip pulpito sa kahanginan. Salamat mga trabahador sa DXDD sa inyong pagsabwag, sa inyong gihatag nga mga mensahe, sa inyong pagpalanog sa mga panghitabo. Kamo migiya usab sa ato nga katawhan aron sila makaila nga ang paghimo og maayo mao gyud ay ang sumbanan aron kita makapadayon sa atong lakang padulong sa iyang gingharian. Ako po nga dasigon ang mga katawhan nga mobisita sa mga minteryo ang bulan sa Nobyembre, bulan alang sa mga kalag sa purgatorio. Muadto kita sa mga minteryo o atong iampo ang mga kalag sa purgatorio. Mudagkot kitag kandila o kung ikaw layo sa minteryo, muadto kita sa Kuta Shrine. Ikaw nga taga Tipan, ikaw nga taga Sinakaban, ikaw nga taga Jimenez, ikaw nga taga Balamban, ikaw nga taga Calamba, ikaw nga taga Rizal, ikaw nga nakadungog kanako. Kung wala ka makaduaw sa minteryo o kung kulang ang imong pagtuo sa imo nga sakripisyo, pwede pod nga moadto kitag mudagkot og kandila sa mahal nga Birhen Maria, sa Birhen sa Kuta, o atong isaysay, isabit ang atong mga pangamuyo o kita iya gayong dunggon kay ang inahan moadto man gayud siyang anak nga mao ang atong manunubo si Jesucristo. Si Mama Mary wala muilis sa pagka-Dios sa atong Ginoo. Si Mama Mary isip inahan dunggon gayud sa iyang anak ug ang iyang pangalyupo pangamuyo nga ato usab nga gihangyo alang kaniya hatagan gayud og katumanan. Padayon kita sa atong pag-ampo kay ang pag-ampo mao'y kusog nga mudala kanato padulong siyang gingharian. Padayon sa atong panaw o hinaot nga kita mag-inampuay sa usag-usa. Atong iampo ang Archdiocese sa Osamis nga magasaulog sa iyang ika-75 isip lokal nga simbahan nga himuon sa tuig 2026. Pero sa dili pa kita mo sa ulog sa 75th anniversary, ang mga Catholic Bishops Conference of the Philippines, ang mga obispo sa tibuok Pilipinas, sa Hulyo 6 hangtod sa 13, 2026, moanhi sa Archdiocese sa Osamis. Atong tabangan, iampo nato ang successful coming together of the bishops of the Philippines on July 6 to 13, 2026. And let us also pray for the success of the celebration, the 75th anniversary of the local church of the Archdiocese sa Osamis nga pagahimuon karong Nobyembre 10, 11, 12 ug 13 aron atong ikapadayag nga kita hingkod na sa ato nga pagtuo tungod kay miabot naman kita sa ika-75 katuig isip local church. Mabuhay ang katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Padayon kita nga mag-ampo, muhatag og kusog aron kita makapadayon sa atong panaw nining kalibutana. God bless. Mabuhay tayong lahat.